O tanawa driver gipatol o. Tanawa na hinlingi o nadiretso lingi siya o. Gatanawon ta to pero iatake o tanawa iatake og paas kuan kanang patol. O tanawa gagunit o gagunit o. O mura siya gi kuan ba kada bang gihikap og demonyo o dili ngo nato nya twist iyang liog gitwist pero kana og gahigda naman na gahigo gagunit siya sa iyang seatbelt o gahigda na o. Op, mubangga na siya, mubangga. May gani kay hinay ragdagan, no? O, tanawa, nahunong. Ang sakyanan, naibabay saka, tanawa na, dili ni mo matag-an ang kinabuhi. Oy, kuyaw kayo, kaluyan po rin sa Ginoo kay, waan yun sa ingon, das mga kusuka yung dagan nga. Na namatay, ano ba? Buhay, paghihapon siya. Busa kung atong kuanan dyan, atong unahan dyan ang Ginoo. Pero nawag disgrasya. Oo, naman gihapon disgrasya. Pero sigurado nga luwas ka. Kaya ang Ginoo nga nagasaan dili bakakon paingon niya luwas jud ka pero ayo lang kumpiyansa kay ang kaluwasan kondisyon man na kondisyon ang magpadayon maluwas klaro man kay na sa 22 o 13:24 sa Lucas busa mo padayon yon ang mo padayon siyempre magantos magkugi magpailo may nampuon may gugmaon matinabangon inana na siya oo mo padayon jud ta hangtod sa kahangturan. Amen. Nangutan na si Apostol Pedro, Lord, kinsa na may maluwas ani Lord? Amo nagibiyaan ang among kuan, nya aron mosunod nimo. Ingon na Ginoo, kini imposible ni sa tawhanon pero sa Dios wala imposible. Yang ipasabot nga salig lang mo. Kay una lang mo ipagsalig sa Ginoo, bisag gamay ra na basta tibuok lang 100%. Mamahimo ninyo nga balhinon nyo ang bukid layat umupatuon ninyo ni. So, buhaton na to, musalig, mutuo. Unya aron mutubo atong pagtuo, mubasa, maminaw ug sundon. Unya mangayo kay gusto sa Ginoo maka-experience ta og gahom niya. O dili siya gusto nga otoro ka sa pagtuo, di jud ka experience sa iyang gahom. Unsa ang pagtubo? Muna nga kinahanglan jud mo basta maminaw ug sundon unya mangayo. Unya unsay mga problema pangayo bisag way problema magadayeg magasimba diha sa Ginoo. Og sigurado jud nga dili jud ta mahugno o mapukan ang Ginoo nagsulti sa Mateo City nga sama siya sa balay nga natukod sa bato nga bantilis nga mao si Kristo. God bless. Please subscribe. Thank you.